Intan ko, initan. Hindi nakalimot ko ka ng saya lagi ganina. Grabe yung wawa na guys, inza. Baw. Dahil na ba ng cycling kayo ko kabantay, basig ning bakat na itong tubangan. San sili? Medyo apa. Magkano to? Mga ano? 10. Okay naman ko, Day. 10 piraso. Hello guys, good morning. Kamusta naman mo? Medyo bagay yung pagkatuog. Ako na depod ni si Alex Ninja. Karon day guys, adlawng Wibis. Nakamata ko sa Jukay. Day siya taganak sa amo. Na may mga tugon. Hindi ako hindi ko nga sa kwartong doktora. Gidapo sa ospital. Mga madad yung nagulis doktora ang hapon, basin ko nagugma na, kay obserbaran pas doktor. Nandiyan ya, magkuhanday ko magtako ko guwil, magluto ko hang sadaan. Hinahanglan itako kay bugat ng galon. Magluto ko hang sadaan pamahaw. Jadi may salamat din sa hatagan niya, lumpia. Lumpiang ubod. Itagaan ko lumpiang ubod. Diyan man yung lutuon ron, pamahaw na. Naluto ako guys. Naglaba day po ko ito na. Nagwasin ko sa bedsheet ni doktora. Luar kabukhang ito guys. Nagsayang day ko guys, nakalimot ko. Naka-short ako. Panik siya guys, tawilis. Ay, tawilis. Tamban. Gamay ning agi gani ha. Yung palit ko, kalahating kilo. Diya guys, mamahaw ta. Diya. Magsindaan lamang kong yaw-yaw kay arong mawapag ang kalaay. Mag-istorya ko habang nagkaon. Diya. Pasalamat ko sa katong naghatag sa lumpia. Among silingan. Diya. Tapos siya gihatag na sausawan. Kompleto na. Si Ate Kuni. Salamat Ate Kuni. Ang tilawan diyang ubod. Lami. Hindi guys. Nalipay dahil kung pagkitawagan kong nanay. Ganina. Nag-istorya mi pati sa Aliana. Ang pasignal na sila dito. Pero ang problema dito guys, sapay kurente. Diyan guys, nagibati din kong kawaw. Nawaw ko sa
anak sang amo. Laki ra ba jud? Nga. Ganabuntag duhay ni nga riyag, masamong sang amo. O anak sang amo nga laki, duha man na sila ba jud laki. Nga. Kanilaging dugay ko nakatugabi eh. Abi kung di sila mo hapit, was like wala sila kinahanglanan eh. Kuan man diha may gikuha, wala ko nakanangunabag ang kagaling kinsa niyang purma. Diyan ako nakamatikod nga nag-cycling raman dahi ko. Diyan. Nauwaw ko nagnangunabang nga natubang ko mga laki ba dyan yung abot. Diyan. Dahil gikarga, dahil ginaog na katong malita ni doktora, giuli naman, ang gikuha. Diyan ako nakanahon na, sa katong nagluto na akong pamahaw, nga nag-cycling raday ko. Grabe dyan wawan ha guys, kay kanilagi nagkagabi, magkuhan man ko, mag-short raman ko, mag-cycling nga, nakaintan ko, initan. Diyan nakalimot ko, kanang saya lagi ganina. Grabe dyan wawan ha guys, ninja. Baw. Dahil na ba yung cycling kayo ko kabantay, basig ng bakat na itong natubangan. Pasaylo agad ko kayo, wadi na tudo ah. Kalimot ko. Hindi. Bawa ni magbasamong sa amo nga. Ginaog raman ka ng malitan niya sa balik ra kuno siya. Balik pa to, nang kay magkuha to supplies ba. Nang nagdadali kong sayang. Okay raman mag-short guys. Hindi laman ng mga cycling kaya kung ano bakat. Mahulma ba? Grabe yung wow ka ng arang mahal. Mas dadari guys ang tamban sa una kaya 70 kilos naman na. Karon ko na 140. Dali ko guys kay basig mo busina masamong sa amo magkuha sa mga hospital supplies. Mag-ready pa ko sa mga hospital supplies sa patong igawas. Hindi mo di ko kuhan guys salad. Kanang may pipino o kanang lettuce. Ganahan mo ko nga ni guys. Grabe dyan guys. Doon ko'y maadong tog. Ang mata-mata ko kay bawa nga no. Hindi guys, naday good news kay nanay nakuha si doktora nga caregiver. Ay doktora, nanay nakuha ang anak ni doktora nga kuan caregiver. Hindi, nanay pang gabi eh. Bahalag di double P, basta makatugog ka lang. Minsan lagi ng dakong sildo. Hindi. Patay-patay pa ng lawas. Okay naman nagtrabaho dali guys. Basta, hindi naman dyan ko maasahin mo pang gabi eh. Kay, lisod di ko katug. Nakampantin ako dani kay kuan. Nanay mo bantay ni doktora ng gabi eh.
Guys, naggupit day ko guys na. Ang gigupitan. Diyan yung stop ko kay niabot ang kuan. Masamong-samong amo naghatod og grocery na. Mao na laman ang gupitin niya na. Asang undangan guys kay kuan. Asang i-arrange tag mga grocery sa kuan. Masamong sang amo. Mao na laman ang gupitin na. Mao ni guys oh. Ipalit ni hatod sa masamong sang amo. Ang isunod. Ay, ako isda ni. Isda o manok. Ay. Itlog din ni. Diyan. Ang palitan kong Milo. Isda. Grabe mahal lang. Tawilis man yung gusto guys. Tawilis. Diyan. Chicken. Ano para Milo. Diyan guys, napapalit dahil ko kung anis kape. Kay nanay mo sud nga caregiver. Basig mo kape si Diyan. Ang Milo ipalit duha ka pack. Panison rocks. Kaitan kong pansit kanton. Ninja. Kuan. Noodles. Ninja. Sardinas. Ano ba ng sardinas? 2, 4, 6, 8, 10. Di sardinas ito sa kusina. Naghalit ng sardinas, di palit. Naglista naman ko gamay. Hindi ka dosina. Marami ko gani bagjuhan. Isa ka dosina gadyan. Oh my God. Isa ka dosina. Ano? Ganang ko sa kanton kay Kuan Hang. Problema na ni guys, kaya ng kabinet, puno na. May Milo, makapanisi din ako. Ang mga pagkawan na rin, hindi na po kaapas. Hindi na po kaapas. Napakulit ang kansit-kansit man. Wow, niya sinalibot ang kabinet puno. Dari na speaker sa ibutang. Ang Milo, duha ka pack.
Grabe yung pati. Green pa. Ano si Rebaratos ko guys, na may nisunod na caregiver. Kaning sardinas guys, kung ano ang madalian. Ay, bitang din ako makaluto. Ang sardinas ra ko. Madugitanad sa kapubregon. Kaon maglintag asin. Kasi ano maglintag asin. Ako ready arte ng kuan. Hindi ko arte sidaan. Kaya kuburimis amo buhay ko. Lagay na ang ano to? Ano to? Yung sinapa na sa perish yung dami. January 22. Itlog. Sumara to guys. Matay gihatod sa masamong sa mga amo. A few moments later. Guys, nakaligo na day ko. Wala matiwas ang paggupit sa halaman. Sa bana. Sa Balas Bisaya nga halaman, mga katubahang gigupitan ganiya, wala mahuman kay grabe din sakita sang puson. Yung abot ang kuan, monthly sickness, nga grabe din sakita, dysmenorrhea ko. Mga nang gibuhat ganiha, nagtikungkong ko. Karon na akong gabi naligo. Kaya pamang, ay nako, Kling! Ano ba mong araw mo sa baa? Ulo, Kling ha? Oo, nakakita siguro ring. Nga na sila guys, grabe din sa baa. Hinggara na ba? Matagawas na yung koron, audio mong pang ganawan. Hinggara rin mo. Pasensya na mo guys, kaya di man mapatuog iro. Salamat dito sa kanang nay anak sang amo kay gipalitan ko gang maintenance. Nagulagi ko kay kani 5 na laman na 5. 5 na laman ka sujup nag-o ko kay mahadlo ko mahutdang ko dani kay wala koy sumpay sang kinabuhi magsig ko ginhawa wala koy pangkuan. Medyo galing sila kay mga buotan ra pud. Ang ipakita, ang ipaibaw nga gamay na lang ako'y nabili sa ang kani. Mga nagipalitan ko. Ang ipadya na. Mahal ni. Sa mga taong tayo na ako'y kwarta. Mahala naman ko guys. Basta mga 1.5 kape para na. Mahal na. Shhh! Ninggara ka ba dyan Kling? Araga dyan ka kamal dito ha? Bantay ka naman dyan. Kuha ni sir, kuha guys, ang price na ni 1.5 kapin. Hindi nga lagi ko ganiya pag-abot nga ang bayaran. Mukha ko kwarta kahit ang bayaran. Nawalan po nagpabayad. Yes nga, kay kuhaan man, na libre lang po ko. Ilan pang gilibre. Bawa libre siguro ni kay kuha ko kwarta ni hindi ko no. Pasalamat na lamang ko. Ang goal ko kay mahutdang ko sa maintenance. Malagi pa na yung kagalaan guys. O di na ako magtrabaho. Wala ko yung sildo. Nga pa na yung kagalaan. Muli na ako sa mga akin. Na ako yung maintenance. Na maintenance sa Aliana. So mga siguro ako na yung kalibugan guys. Nga. Limi nga ako sa anak.
gusto na kumuli. Ang mga needs na mo, may mga suporta. Ang may tabo na ni guys, magkagunta sa lamadyo ko. Ganihan yung tawag ko ng kay Surami Aliana. Okay ra po sa Aliana. Di sa ko nang kumuli, di sa ko nang kumundang. Okay ra po sa Aliana nga, di sa kumundang og trabaho. Kaya po na siyang ipasabot nga natay mga maintenance day. So mga to, nara to yung vlog karong adlaw. Kay da, aralagin sa mukang iro. Baong ano na sila, nakita buto ng iring. Diya guys, mara to yung gika-share ninyo karong adlaw. Diya, dagang salamat sa mga taong hantod karong nga na agihapon. Nasuporta o nasubaybay sa hang channel. Kaya salamat ninyo, din ako mumention og sikinsa mo. Nakaibaw na mo og sikinsa mo. Dagang salamat ninja pag-amping mo og asaman mo karon. Mag-amping ta sa tong lawas kay lisod rong panahon na. Magkasakit ta. Ninja na pay pandemic, hadlok magpa doktor, hadlok magpa check up kay dagis panahon labi na daris Luzon. Grabe naghana dari kasus COVID, madyo des probinsya siguro. Mag-asama mo dapit nga probinsya. Marami siguro medyo daghan ang kasus COVID. So, to guys. Bye-bye.